Unsa man ning tawhana ni nga kagahapon ra man na siya inayo ana yang motor? Ako no ni pangutan undi ko mo biyahe pa ba ni? Langga. Unsa man wala pa na naayo? Udto na kayo. Unsa man dili ka mo biyahe? Hapit na ni mahuman langga, mo biyahe lagi ko karon. Sakurado po ni mo, ako sana isinsuwi lang motor. Pre, ako sa kadya. Unsa na daot anay mong motor, pre? Nganong nana naman pod ni si Lucio? Puro nakasimot na po ning tawhana ay. Nga panhion ako to kong trabahante. Pirte jud ning tawhana ni. Langga, pag init og tubig diabe kay mga pimerong parilosyo. Una nindot, pre. Mayo ni mo no? Wala pa gani kay Agi. Nya karon mangapi na pug ka. Ayaw na sig bagulbol di langga, kay lami na kay pangapi ba? Pre. Unsa man pre? Di ko kag concentrate ba? Sige kag panguhit diha. Unsa man? Pre. Bayot naman siguro ni si Parilosyo. Unsa pre? Mukis ka sa kuha? Dili ba? Tanawa si mong likod. Sa likod? Nya, pre, kita na nimo? Nga naman ni silang duha? Uy! Langga! Maayo dyan nagdali ron imong motor diha. Kaya parte nimong konsentrate ang tanaw sa imong trabaho. Langga! Hapit na ni maayo langga. Maayo dyan na ron! Claire, diretso dire. Unsa may gitindog nimo diha? Hi, ma'am! Awa ra ning duha, naglurat ang mga mata. Claire, ang imong trabahoon maglampaso ka aning sulod. Sige na, naa dito ang lampaso. Oh. Yes, ma'am. Ay, salamat na human na good pre. Pre, inom sa kong tubig, pre. Sige, inom mo dito pre. Pre, dalha ko ng pitsil dire pre, kay mo inom po kong tubig. Na, kung tando ko, sakpan ko ani. Bahala sa pari di, oy. Pre! Asan ang tubig, pre? Kaya na sa pari. Uy, saan na si pari di? Ako dang duulon di. Pre, nakunsa mo ka diha? Si Pare Lucio man na. Napunsa man na siya diha. Ako dang duulon bi. Pre, tanawa ba? Ang saman. Pre, busok ayo. Ang saman. Ikaw una dire, pre, para maklaro ni mo. Sige daw. Nagunsa man ka diha. Langga,